Bueno, kumusta na mo? I hope nga nakaplastar mo o naaka mo sa maing panglawas. Ato nga dako nga pagtahod sa itong kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist. Ilalo mo sa pagdumala sa itong pinangga nga Presidente Pastor Eding Gulvan, Executive Secretary Pastor Roger Canerva, o si Sir ato usab nga Treasurer, si Sir Jimwell Almocera. Magampo na ta. Salamat o Diyos sa imong pakiguban, salamat sa imong gugma, salamat usab sa imong panalangin. O kami nagahangyo nga ikaw magahatag ka namo og dugang kabaskog sa panglawas. Panalangin ni ang tanang mga televiewers, mga listeners sa mga FM o sa unsa nga pamaagi nga diin kini ginatamok ng mga signal. Ipadala imong balang espiritu magagiya sa matag usa kanamo, amo ning gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. So magpadayon kita sa pagbasa diri. Ato pangmustahon ang gitawag nato og mga FM radio stations, no, nga nagtamok sa signal sa pangutana pastor. Kaya kini atong pangutana pastor sa Cagayan de Oro, Channel 25, sa GSAT, Channel 33, o pangutana pastor no, sa Facebook/pangutana pastor. Naka-live stream kita, o kung kamo, dili kayo ninyo makuha ang saktong signal, pero kung naka-internet ikaw, pwede kamo mo live stream. Facebook/pangutana pastor. No? Okay, dito sa Sindangan, Zamboanga del Norte, 94.7 FM. Operated by Noel Palma and Pastor Patrocinio Caberti. Okay? Nagapanghinaot kita nga kanang inyong usab nga pag-broadcast. Daghan pang mga miling kalag usab ang makuha og atong pasalamatan ang mga pamilya Palma og ang Caberti family tungod sa inyong walay puas nga suporta alang sa buhat sa Ginoo. Hope Radio Mabinaw, Negros Oriental, 102.1 FM, operated by Bong Sunyega, no? Owned and managed by Ruiz family. So, kumusta ka diha, Brother Bong? O gusab sa tibok nga pamilya sa Ruiz, labi na sa inyong kahangawa sa paghatag sa daghang mga impormasyon gikan sa bilang kasulatan, pinaagi usab sa pagtamog sa signal dinhi sa Hope Channel. Hope Radio Hinguog City, Misamis Oriental, 10.34, operated by Del Balindez, ang atong station manager, o kini owned by Hinguog Sanitarium and Hospital, ginumalaan usab ni Sir Jojo ang ato usab nga presidente diha sa hospital, no? So salamat sa inyong pagpakig-uban sa matag usak na nato. Longvine Radio, panmala usab station manager Pastor Ebenezer Perez, Don Carlos, no, FM, gidumala usab sa atong station manager Pastor Jodibin Cabil, ug usab sa Kadingilan, no, gidumala usab sa ato nga district pastor Pastor Davin. Okay, so niya sab Hope Radio Iligan, no, Hope Radio Canlaan City, Negros Oriental, Hope Radio Butuan City. So kini nga signal igsuon gipang tamok kini sa nakalain nga mga lugar sa tibuok na ni siya nga Pilipinas, no? Og atong gipasalamatan ang Ginoo tungod sa iya nga kaayo. So ako sang pangmustahon ang gitawag nato mga kahigalaan kay igsoon labi na sa tanan mga retired pastor sa Seventh-day Adventist uban usab ni Pastor Hus Bugayong uban siyang pinangga nga asawa nga usahay ngadtong anhilang gikas Cagayan adtos Davao, gikas Davao anhin sa Cagayan og walay puas sa pagsuporta sa buhaton sa Ginoo bisan pa man sila nagretiro. Okay? So daghang salamat niya na. Okay, magsugod na kita sa pagpanubag sa ato nga mga pangutana sa mga text questions nga mga niagi, no? Ayaw lang mo kalimot igsuon nga pwede ba mo makapanawag dinhi sa ato nga station, no, sa Hope Radio Cagayan de Oro. Inyo lang i-dial ang cellphone number sa 0916-557-4777. Osmon ko, 0916-557-4777. No? Pwede naman kayo mutawag karon kay ato man tagaag priority ang mga pagpanawag kay mas maayo man itong pagpanawag kay makapalo up kamo sa inyong mga text questions o mga questions. Okay? Arita sa mga sa Facebook usab gikan ni kang Anyasco sa Iligan City. Matod pa niya dinhi, good evening pastor, palihog og pahayag ani nga verse sa Salmo 37 bersikulo 29. Actually ang nakabutang dinhi sa Salmo 37 igsuon ang matarong magapanunod sa yuta. O ang mga matarong
sila magpuyo sa yuta sa walay katapusan. Mo ni unod diri. Now, meaning to say, adunay mga grupo sa mga tao nga dili mo tuo nga ang matarong gantihan sa Dios makaadto og langit. Wala sila nagatuo kay ang ilang pagtuig suon ang mga matarong dinhira sa yuta gantihan. Kay tungod lagi ani nga bersikulo, ang matarong magapuno manunod sa yuta, okay? O magapuyo sila sa walay katapusan. Tungod ani nga bersikulo. So ato ni tagaan og pagtagad igsoon. Kining bersikulo nga imong gigamit sa Salmo 37:29, usbon ko wala maghatag og impormasyon nato nga di ta kaadtog langit. Okay? Tinuod man nga bersikulo nga ang tao mapanunod niya ang yuta, nga ang tao magapuyo sa yuta sa walay katapusan. Tinuod Pero wala sa bersikulo nag-ingon nga dili kita makabakasyon og langit, dili kita makaadto og langit, dili kita makakuyog kang Ginoong Hesus. Kung kita kuyugon, wala mag-ingon ang bersikulo. So meaning to say, while it is true nga ang mataron dinhibalusan sa yuta, niya dinhi kita magpuyo sa walay katapusan, apan dili sad nato madinay ang kamatuoran nga naas bala ang kasulatan nga kita makaadto sa langit, no? Atong tan-awon ang mga bersikulos bala ang kasulatan na may gisaad ang Ginoo dinhi, mismo gani kang gitawag nato Jesus Christ igsoon, no? Atong tagaan og pagtagad kini nga punto. Pero sa dili pa nako tubagon igsoon na natay color, no? Tagaan natong priority ang color kay kini sila makahatag magpaluap sa ilang gusto usab. Okay, si Romy Probido, General Santos City. Okay, Jinsan. Okay, pasok Brother Romy. Mayang hapon, Pastor. Mayang hapon sa Brother Romy, no? Ako si Romy Probejo, taga Ginsan. Nagpasalamat ako, nakadungog ko sa imong programa nga. Pautang nga, Pastor, kaya nato naligdam ko sa akong kinabuhi ko, Pastor. Muna, gindangog ko nimo, Pastor Bryce, sa pangutan ng karong hapon na, Pastor. Okay, malipay mi nga maghatag usog impormasyon sa mga pangutanan nimo. Unsa di imo pangutana, Brother Romy? Pastor, usap rin ka problema po sa ako po nga kanang kauban, Pastor, niya. Ako na yung gisangon niya, Pastor, sa pangutan niyo, Pastor. Okay. May tungod, Pastor, kining tao nga dili na mapasaylo, nag-iingon sa Matthew 12:32, Pastor. Ma'am, dili mapasaylo ang tao, bisa mga ipasaylo sa Ginoo, Pastor. Okay. Ang Matthew 12:32, nagiskot kini sa balang espiritu, no? Mas mapasaylo ikaw, makasala sa anak sa Dios, apan makasala ka sa balang espiritu, dili ikaw mapasaylo. Atong basahon pagbalik ang Matthew 12, no? Aron atong maklaro o makitaan kung giyon sa paghulagway ang maunga mga bersikulo ha. Okay? Nagingon dinhi sa Mateo kapitulo 12, okay, sa bersikulo 31-32, nagaingon dinhi ang balaan kasulatan. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tao pagapasayloon sa ilang tanan, pagpakasala o pagpasipala, apan ang pagpasipala batok sa espiritu dili gayud pasayloon. Og bisan kinsa nga magasulti batok sa anak sa tao, siya mapasaylo, apan bisan kinsa nga magasulti batok sa espiritu dili gayud siya mapasaylo. Bisan niining panahona karon o niadtong kapanahunan nga palaalabuton. Okay? Now, ingani igsuon, ato makita nga sa dinhi pas Jesus Christ nagingon siya sa unang Juan 1:9, no? Isugid lang nimo ang imong sala, ikaw pasayloon. Okay? Mao na gilatid dito sa libro ni Juan. Og nasa gilatid igsoon sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 nagingon, mga minahal ko, nagasulat ako kaninyo aron dili kamo magpakasala. Apan kung aduna may makasala, aduna kitay manglalaban. Ang Dios nga matarong nga mao si Jesus Christ. So basically, walay sala nga dili mapasaylo. Mamay tingingon sa wala ang kasulatan nga bisag unsa pa kapula sa imong sala, kini pasayloon sa Ginoo. Tinuod na igsoon. Pero kining sala sa balang espiritu dili gyud ka mapasaylo. Dili nato masabtan igsuon nga nganong dili mapasaylo ang usa ka tawo nga makapasipala sa balaang espiritu. Tungod kay dili nato matrace kung di nato masabtan kung unsay iyang trabaho. Okay? Ug unsay iyang work. Atong tanawon igsoon kung unsa may work sa Holy Spirit aron masabtan nato nga
naa di ay mga butang nga dili mapasaylo. Actually, igsoon, ang Holy Spirit manggod sa diyang gipadala, no, paghawa ni Jesus Christ, ingon siya nga ako moadto sa langit, kay kung dili ako moadto, dili mo naog ang balaang espiritu. Ug unsa may trabaho sa mao nga balaang espiritu? Okay, Juan 16, versikulo 13. Nagingon, inig abot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Unsa? Magatultol sa tibuok nga kamatuoran. Ang pangutana mo ni, kung imo pasipalahan ang balang espiritu, meaning to say, kadawit ang tao bitaw nga magpakasala o niya magpasipala, wala na siya respeto. Wala siya respeto sa Holy Spirit. So meaning to say, imbis ang Holy Spirit, magatultol kaniya, dili siya maminaw kay iya maging pasipalahan. Okay? Iya manggani nga gitawag natog supakon ang gisulti, ang gibutan dinhi, okay? O bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya magapasaylo apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud pasaylo. So imong makita igsuon, ang function siya ang mutudlo, ang function siya ang mutultol, ang function siya ang muhatag kanato sa kamatuoran, ang function siya mo pahinumdum sa mga butang nga mga matarong nga atong natun-an sa balang kasulatan. Apan kung dili ka maminaw niya, meaning to say, wa na'y mutultol nimo. Meaning to say, wala na'y muhatag kanimo og pagpahinumdum. Meaning to say, wala'y muhatag kanimo sa kamatuoran. Kung wala sa imo ang kamatuoran, kay wala'y naghatag nimo, unsa may tabo sa imo. So, mawala ka sa dalan. Kung mawala ka sa dalan, o naging mahimo kang prodigal son, o magasupa ka. So, unsa may dangatan sa usa ka tawo nga dili mangayo og pasaylo, nga dili musadmitar sa gamayng hungong sa balang espiritu. Remember, igsoon, kada pagpakasala sa usa ka tawo, naa na ang paghungong sa balang espiritu nga ayaw ka na pagabuhata, ayaw ka na pagahimua. Kung wala na igsoon, unsa may kusog nato nga makigbatok, no? Pero kung imo sang tan-awon ang bersikulo sa Marcos Kapitulo 3, kay ang Marcos Kapitulo 3 igsoon, 28 ngadto 30, mamao og konteksto sa Mateo. Kamantay kay igsoon nga gitawag ganay siya og four gospel, kaning gitawag nato og Matthew, Mark, Luke, John. Gitawag siya synoptic gospel sa mga theologian. Nganong gitawag siya kay adunay mga konteksto diya sa Mateo, makaplagan nimo sa Marcos, naay konteksto usab sa Marcos, makaplagan nimo sa Lucas, naa sa konteksto sa Lucas nga makaplagan nimo sa ubang mga bersikulo nga naa sa synoptic. So mo na nga atong tistingan pag adto sa Marcos kapitulo 3, okay? Marcos kapitulo 3, bersikulo 28 ngadto sa 30. Okay, ato makitaan dinhi. Akong basahon, sugod sa versikulo 28. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, nga ang mga tao pagapasayloon sa tanan nilang mga pagpakasala, o bisan unsang pagpasipala nga ilang pagalitukon. 29, apan bisan kinsa nga magapasipala, batok sa Espiritu Santo, dili gayud pasayloon. Hinuno pakasad-on siya sa sala nga dayon. 30, kay sila manag-ingon man, ugod, aduna siya'y mahugaw nga espiritu. So kung imo pasipala ng balaan espiritu, wala na'y mo tultol nimo, wala na'y mo giyan nimo, wala na'y mo pahinumdom nimo. Once nga wala na diya sa imong kagalingon, ang dautan espiritu, musulod diha kanimo. Mao nang niingon sa bersikulo 30, kay siya magnag-ingon man, ugod, aduna siya'y mahugaw nga espiritu. So, laktod nga pagasulti, ang tao nga dili mapasaylo sa iyang mga sala, katong tao nga dili kabalo mangayog pasaylo sa iyang mga sala. Okay? Dili siya kabalo mo paubos o mapakita og submission ngadto sa Holy Spirit. Okay? So, sa ato pa nagpasabot yay, bisag unsa la iyang ginabuhat. Actually, wala biyay sala nga dili mapasaylo. Tanan baya mapasaylo. Basta muduol ta niya. Okay? Ang paghawa usab sa balang espiritu, ang pakigbatok sa balang espiritu, usa-usab na ka sala, usa ka pagpasipala. So kung kanunay nimo nabuhaton, pasipalaan nimo balang espiritu, kanunay ka makasala. Unsaon nimo pagdangat ngadto sa kapasayloan sa mga sala. Mauna ang sala nga dili mapasaylo. Okay, balik kanimo igsoon. Go ahead, Brother Romy, kung na kay follow up. Okay?
Okay, murag na wala naman si Brother Romy. Nagapasalamat kita nga ang Ginansan o General Santos nagasunod usab sa pangutana pastor. Actually nasa tay Hope channel dito. When in fact sa akong Facebook ako nakita dito ang Hope Radio nga diin nag-broadcast usab si Pastor Wilson Catholico. O pastor, maayong hapon diha kanimo ug uban sa imong mga kauban usab diha sa Hope Radio. Uban usab sa atong pinangga nga presidente Pastor Rosas og usab sa executive secretary og usab sa treasurer si Sir Bibing Sanis. Si Sir Bibing Sanis dinhi kaniadto usab sa Hope Radio Cagayan de Oro. Okay? So daghang salamat usab nga doon na pa mo'y panahon, dial ka mo, tawag ka mo aron tagaan nato og pagtagad kanang mga gumunhap sa inyong kinabuhi may tungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Okay? Balik ta diri. Katong gingon nato nga tinuod na nga ang tao mapanunod niya ang yuta, tinuod usab nga ang tao magapuyo nining yuta sa walay katapusan. Pero wa mag-ingon ang bersikulo nga dili ka pwede makaadto og langit. Wa mag-ingon bersikulo nga dili ka makaadto ni anang nga gisaad ni Jesus Christ, no? So atong ipamatuod sa balaang kasulatan nga ang matag tawo nga mga matarong makabisita og langit. Ug human makabisita og langit, naog ni sa yuta, aron usab magpuyo dinhi sa yuta. Now, kinsa man ni nga ideya? Ideya ba ni sa Seventh-day Adventist? Dili kini ideya sa Seventh-day Adventist. Saad kini ni Kristo nga iyang gibilin dinhi sa yuta. Human siya nalangsang, human siya nabanhaw, human siya nga nagpuyo sa yuta sulod sa 40 ka mga adlaw gikan sa iyang pagkalangsang, ug sa wala pa siya mibiya igsuod, mihatag siya ani nga saad ug matud pa niya sa Juan 14. Okay? Juan 14 bersikulo 1 ngadto sa 3. Mao ni ang iyang giingon. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako sa balay sa akong amahan ana ay daghang puluyanan. Question, asa dining balay sa amahan? Mabitaw magampo ka sa Mateo 6:9. Pag-ampo ka mo sama ni ini, amahan namo anaa ka sa mga langit. Okay? Iyang isa din nga dili magkaguol ang atong kasing-kasing, no? Kay ngano man nag-andam siya og luna. Ingon siya, sa balay sa akong amahan adunay daghang puy-anan kun dili pa. Okay? Muingon ba unta ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo ug sa mahiadto na ako ug makaandam na og luna alang kaninyo. Asa siya madto? Sa langit. Unsa iyang buhaton dito mag-andam og luna para sa kang kinsa alang kanato. Ingon siya, og kung makaandam na kong luna alang kaninyo, ingon na siya, muanhi ako pag-usab, o pagadawaton ko kamo, nganhi uban ka nako, aron nga diha kani gani ako, at diin gani ako, ato usab kamo. Unsa? Kung diin gani siya, ato usab ta. Pero nag-andam siya, og balay, didto sa langit. So, unsa may imo ikasulti nana? Kung giandaman ka, di lugar ka kaadto, kung ikaw maluwas, mura og musungi sa gisulti ni Jesus Christ kung ang atong unahuna way makaadtog langit. Unsa man di pulo sa balay nga iyang uluna nga iyang gibuhat dito sa balay sa iyang amahan. Nga ingon siya muadto ako. Unya mubalik ako. Ngano man aron sa pagkuha kanato ug diin gani kita o siya ato usab kita. Sa diyang si Kristo nakaandam nagdapit alang ugluna alang kanato. Mubalik siya. Munang mabasa sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16, banhaw niya ang nangamatay. Okay? Katong mga matarong. O gumanyag banhaw sa nangamatay, niya ang panahon na sa pagbalik ni Jesus Christ sa bersikulo 17 sa unang Tesalonica 4, na ay mga tao nga wala moagi og kamatayon nga maabtan ni Jesus Christ sa pagbalik. So dili to sila muuna. Muna mingon diha nga dili siya muuna kun dili magdungan sila uban atong nangamatay nga gibanhaw ngadto sa kahanginan. O pag-abot ni anang panahon na igsoon giignan sila sa Ginoo saka kamo ngari. Naa sa Pinadayag kapitulo 11 sa iyang bersikulo 12. Unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila saka kamo ngari. O ang ilang mga kaaway, nagtanaw kanila nga sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit.
Unsa? Nagsaka sila, sinapuang sa panganod, paingon sa langit. So, tataw og tinaw nga ang mga matarong sa pagbalik ni Christ, dalon sila ngadto sa langit. No? So, mo gingon sa balang kasulatan, when in fact, ang sitwasyon sa kalibutan yan ang panahon na sumala sa Jeremiah chapter 4, verse 23, pangos 25, kung mulay magbasa ni ana, nga guba ang tanan, nga mga kabtangan ni sa kalibutan, kay adunay dako kayo nga linog sumala sa atong mabasa. No? So, bueno, teosong kanit nato karon tuntod, naabtan kita sa break, mubalik kita karon tuntod. Bueno, mibalik kita. Atong gitanaw dinhi ang mga Facebook viewer igsoon. Adunay daghan usab nga nagsunod o gani sa daghan adunay usa diring si Sherwin Sokahai watching again from Sydney, Australia. God bless pangutana Pastor og Pastor Chris. Okay? Richard Lobiano watching from Malaysia. Livy Z. Hermusa watching from Negros Oriental. Shi Bilyasis Ricanya watching from Japan. God bless you to all, Pastor. Okay? So, daghang salamat nga nagdaghang nagsunod ni pinaagi sa Facebook, no? Facebook/Pangutana Pastor. Pwede nyo ipadala ang inyong pangutana. In fact, tiwason sa nato ni, yan ay usa ka pangutana nagiganay sa Facebook ang maong kuan. Now, saka na tas langit, pagsakas langit, ang sitwasyon sa yuta niya na guba kayo o walay tao ang kalibutan, sumala sa Jeremiah 25:31 pangos 33 ug ang pinatay ni Jehova milukop sa tibok nga kalibutan, mingaw ang kalibutan. Ug ang mga matarong sukad ni ana magahari dito sa langit sulod sa usa ka libo ka tuig. Mabasa na sa Pinadayag kapitulo 4, kapitulo 20, versikulo 4 ngadto sa 6, no? So, natay caller. So, atong dawaton ang atong caller na usab si Francis Lantas, Lagunglong, Misamis Oriental. Go, brother Francis. Ang hapon, Pastor. May hapon usab. Nalang ko'y Unsay tinood nga dalan sa Unsay? tinood nga dalan nga sal Tinuod na dalan nga? kadulong sa kaluwas. Okay. Actually, daghan klaseng dalan. Nagadepende ka na sa pagtulunan sa mga grupo, sa mga pundok-pundok nga ilang gibarugan. Ang kasagarang pundok nga magapanmatuod sa mong dalan, moingon gina sila nga kinindalan na mao ang matarong. Busa, gipahimangduan kita sa balaang kasulatan sa Proverbio Kapitulo 14. Atong tanaw ng balaang kasulatan, tinaw magud siya nga nagapahayag, nga nagpahamagno sa matag usa ka nato, nga ingon siya dinhi sa Proverbio 14, versikulo 12, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan ni ana mao ang dalan sa kamatayon. So, uban nga kaning amo nga gibarugan nga dalan mao na gid ni ang sakto ba? Pero ang tumoy diya na kamatayon. Ang pangutana, unsa di ay ang sakto nga dalan? Ang sakto nga dalan igsuon, katong bag-o lang nato gibasa nga bersikulo, ato lang to siyang advance nga pagbasa, no? Kay 14:1 ngadto sa 3 man to. Kini siya 14 gyapon ni siya igsuon, pero dinita sa size, no? Unsay giingon dinhi? Ingon sa dinhi, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amhan, gawas kon pinaagin nako. So, kinsa day ang dalan igsuon? Dili ang pundok nga imong gibarugan. Ang dalan mao si Jesus Christ. Siya ang dalan, siya ang kamatuoran, ug siya usab ang kinabuhi.
So diha ta kang Jesus Christ mao na tinuod nga dalan. Pero ang dalan aduna siya'y mga pamatasan, aduna siya'y taras, aduna siya'y kinaiya. Ug kana nga kinaiya igsuon, maunay iyang gipakita dinhi sa yuta sa dinhi pa siya sa yuta. Ug kana nga kinaiya maunay angay nato nga pagasundon, no? Tanaw na to. Dinhi sa unang Pedro Kapitulo 2, Kapitulo 2, versikulo 21. Ingon siya dinhi. Kay sa maong paggawi, gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo, miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyo og usa ka panig-ignan, aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. So unsa? Nagbilin og panag-ignan. Okay, aron sundo nato ang iyang tunob. Usbon ko siya ang dalan, o kining dalan nga mao si Jesus Christ, adunay mga pamatasan. Nga diin angay nato sundon. Now, unsa man nga mga pamatasan nga gibili ni Jesus Christ, dili na lang ko magisgot igsoon og kumun nga pamatasan nga naa sa inyo, naasad sa ako Kay simpre na mas balang kasulatan nga si Kristo siya man ang gugma, ug siya sa naghatag og pagigugma sa matag usa, ug mao man sa atong pagtulunan, di ba? Pero unsa may mga pamatasan nga gibili ni Jesus Christ nga naa gisunod sa Seventh-day Adventist, pero wala usab masunod sa uban. Atong tanawon, kining word nato nga customary niya, kanang iyang pamatasan nga naandan, kumukaon ta katulo sa usa ka adlaw, si Jesus usab adunay pinasay nga adlaw nga diin tuwa siya sa sinuguga, matag adlaw igpapahulay. Nga naa sa Seventh-day Adventist apan wala usab sa uban. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16, no? Mao ni ang giingon sa balaang nga kasulatan, okay? 4:16 nagingon siya dinhi. Atong basahon, og siya miabot sa Nazaret. Diin didto siya magtubo. Kanang word magtubo, okay? Meaning to say, gikan siga may hantod pas dako, okay? Nagtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, kanang word nga nabatasan, kinaiya na niya, okay? Sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlawng igpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Okay? Meaning to say, kinsa mo sa iyang gibasa ang scripture, ang balaang kasulatan. So asa si ana, nasya sa sinaguga niya ng panahon na. Equivalent sa ato akaron, mauna ang ato nga eskwelahan o mauna ang ato nga simbahan. So mauna siya igsoon ang mga makita nato sa balaang kasulatan nga naa sa Seventh-day Adventist nga wala usab sa uban, no? Mamagani nga dinhi sa kang Jesus Christ na siya mga pamatasan usab igsoon nga naa gihapon sa Seventh-day Adventist pero wala sa uban. Okay? Unsa ingon ni Jesus Christ? Mateo 5:17-18. Wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, mianhi ako dili sa pagbungkag, dili sa pagtuman niini. Naa ka na sa Seventh-day Adventist, pero wala sa uban, kay matod sa uban, dili na tamutuman anang kasuguan kay gibungkag na ni Jesus Christ. While si Jesus Christ nagingon, wala ako muanhi aron sa pagbungkag. Mao na nga ang Seventh-day Adventist nagpabilin sa sunod sa mga pambatasan ni Kristo, kay kanang napulo kasugo, mao kana ang kinaiya ni Jesus Christ. No? Nahibaluta nga majority sa ato nag-angkon nga ang dalan mao si Jesus Christ. Pero dili tanan nagsunod sa kinaiya usab ni Jesus Christ. Okay, unsa may imong follow-up igsoon? Go. Wala na. Wala na kay follow-up, Brother Francis? Wala na sa kay laing pangutana? Wala na pa. Okay, daghang salamat, Brother Francis, sa imong pagpanawag. Okay, God bless sa imo ha. Okay, naingon diri, greetings, gikan ni sa Facebook, no? Nagingon diri, gikan kang Ronji Daisog Nasilia. Hello, Pastor, God bless sa inyong program. Watching po from Japan. Gikan usab kang Ferdinand Catalunya Rosas, watching from Paris, France. God bless sa pangutana, Pastor Tim. More knowledge and wisdom to Pastor Chris. Dagan salamat usab kanimo, Brother Fernand. Gikan usab kang Lolet Ladika, watching from Torel, Davao City, no? Actually naman ko naka-online man ko diri sa ako nga
gitawag cellphone na ay daghan pero wa mo giti panahon sa pagbasa sa tag sa kanila. Pero kanining gihatag usab sa ato nga kauban sa team, ato kini siyang basahon kay sila magud ang nagtutok didto karon sa ato nga account while nga nakiistorya kita diha kaninyo, no? So ato ibalik na sa nato katong wala mahuman nato pangutana. Aduna kitay pag-adto sa langit sulod sa usa ka libo ka tuig. Og niya nang usa ka libo ka tuig ang kalibutan awaaw. Mabitaw dinhi kung imong basahon, no? Mao ni nakatunan sa Seventh-day Adventist gikas walang kasulatan. Basahon nako pinadayag 24 ngadto sa 6. Naging siya. Og dihay nakita ko nga mga trono og niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpangukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatuod mahitungod kang Hesus og tungod sa pulong sa Dios og wala mosimba sa mapintas nga mananap. Okay? O sa iyang larawan og wala mo dawat sa iyang marka diya sa ilang mga agtang og sa ilang mga kamot sila nangabuhi pag-usab. Katong nangamatay diya kang Kristo, nangabuhi pag-usab. Sulod sa kay siya nangabuhi pag-usab og nanaghari uban kang Kristo. Kanang word nga nanaghari uban kang Kristo sa usa ka libo ka tuig. 1,000 years mabitaw kung giingon nga tinuod man tong giingon sa proverbio. Pero dili sad nato ignon nga dili ni tinuod kay ato man sa disiyang nabasa. Okay? Yan ingon na siya sa bersikulo 5. Og bahin sa uban sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. Kini mao ang nahunang pagkabanhaw. No? So imo makita igsuon nga naagi pagbakasyon didto sa gitawag nato og langit. Unya after ni anang 1,000 years igsuon, makita nimo sa Pinadayag kapitulo 21 sa dihan dito na sila sa langit igsuon munaog pagbalik ang bag-ong Jerusalem. Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 og 2 nagingon. Og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit og ang usa ka bag-ong yuta kay ang unang langit og ang unang yuta nangahanaw man og ang dagat wala na. So, imo makita igsuon nga naay bag-ong langit ug bag-ong yuta. Unya kining bag-ong langit igsuon gitawag kini sa bersikulo 2 og balaang syudad. Nag-ingon siya ni og nakita ko ang balaang syudad og ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaw-anon nga gidayan-dayanan alang sa pamanunon. Imo makita igsuon gawas aning kalibutan nato. Bag-ohon man is Ginoo, dili ingon nga ang Ginoo nagbuhat og bag-o nga kalibutan. Maura gyapon ni nga kalibutan igsuon. Actually sa Greek word man gud igsuon, duha ka klase ang word nga bag-o. Ang usa neos, ang usa kainos. Ang kanang word nga neos meaning bag-o gyud gikan sa faktorya. Pero yung gikag kainos igsuon gibag-o. Sumao kini igsuon ang yuta nato gibag-o sa Dios, no? Unya kanang Jerusalem nga gikan sa langit ginaog dinhi, no? Munaog. Mo nang akong gingon diha nga human kita makabakasyon dito sa langit. Sumala sa gisgutan sa balaang kasulatan, dili gyapon mabakante ang yuta igsuon. Dili gyapon ta magpuyo sa kalibutan nga walay katapusan. So wala masayop katong imong gigamit sa gitawag nato og proverbio. So daghan salamat ni ana nga pangutana igsoon, no? Atong nabugto-bugto ang atong tubag tungod kay tagaan man gyud nato priority ang mga caller. So kung aduna pay manawag, mangutana mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist, malipay kami sa pagtubag sa inyong mga pangutana. O amo paningkamutan nga ang amo mga tubag sa mga pangutana ninyo pinaagi sa balaang kasulatan sanglit, wala may doktrina sa Seventh-day Adventist nga hinimo og tao. Dili hinimo sa among Pangulo, dili sa hinimo sa inyo giingon sa uban nga kang Sister Ellen White. Actually, sugin lang ko kamo nga kining pagtulunan nga 28 fundamental beliefs of Seventh-day Adventist natukod kini dili tungod kang Sister Ellen White. Natukod kini gikan sa balaang kasulatan kay wala pa si Sister Ellen White na ananing balaan nga kasulatan. Okay? Nahimo ang Seventh-day Adventist tungod niining balaan nga kasulatan. Sumao kita nga kung aduna kami pangutan na mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist,
Mag-aampo kita sa Ginoo nga diin ato kanang tubagon pinaagi sa bersikulo sa Biblia. Okay? Daghang salamat niya na igsoon. Adunay usa ka pangutana dinhi igsoon nga iya usang gisukip. Pastor, maayong hapon, Valentine's Day man karon, Pastor, mangutana lang pod ko, gasilibrar ba kita og Valentine's Day? Or how about Heart's Day ang term, Pastor? Okay, daghang salamat igsoon. Whatever kung sa imong i-term ana igsoon, as long ang objective mao ang paghigugma sa imong isig ka tawo, walay problema ang Seventh-day Adventist niya na. So sama ra sa pag-ingon nga Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, kana tanan gikan kana sa pagano nga pagkasulti. Gi-transliterate lang or sa inyong tawagan na translate ba, pero kanang mga pangalan igsuon nga Sunday, gikan ka sa word nga Sun's Day. Adlaw sa mga adlaw. Nga gisimba ka ni adto sa mga tao ang adlaw. Pag ingon usag Monday, gikan ka na sa gitawag og Moon's Day. Okay? Adlaw sa bulan. No? Imo makita nga ang mga pangalan sa 7 days of the week, ilang gipanganlan sa mga pagano nga pangalan. No? Tuesday, gikan sa goddess of Chu. Wednesday, gikan sa goddess of kaning gitawag Woden. Thursday, gikan sa gitawag nato Diosdos nga si Thors. Friday, gikan sa gitawag nato og Frega Day. Saturday, gikan sa word nga Saturn Day. Sunday, gikan sa word nga Sun's Day. So kana tanan igsoon nga origin idto sa gitawag nato og pagano. Pero ang pangutana, ngano mo tawag pamanta og Sunday, Monday, Tuesday. Okay, pass your assignment next Monday. Okay? Okay, ihatag ang inyong alamutan sa Tuesday. Ngano mag-ana man ta? Nahibalo kita nga kanang mga adlaw, originally, mga pangalan kada sa mga pagano, pero wala na nay kahulugan sa tua. Kining word nga Valentine's Day, nahibalo kita nga nag-origit ana kaniadto pa, dugay ng panahon, si Saint Valentine, matod nila, pero wala na nay kahulugan sa tua. Mao na nga ang word nga Valentine's Day, pag-ingon sa maestra, paghimo kamo og heart, unya tapos ihatag sa inyong ginikanan. Niagi ko na sa elementary. So tama sa tawgon nimo og Heart's Day, wala na siya problema. Kay kanang mga pangalan nga kaniadto wala na nay kahulugan kanato karon. Ang importante ang imong paghigugma sa imong isig ka tao, no? Kanang gitawag nato og pilya. Mao bitang gitawag kana sa Amerika nga Philadelphia, kay duha kana ka word, pilya ug adelphos. So pag yung pilya, love, adelphos brother, so it is a brotherly love. So ipakita nato ang atong brotherly love during sa imong giingon nga Heart's Day. So daghang salamat yan na usab sa imong pangutana igsuon. Na usa ka pangutana dinhi nga ako ni siyang lakbayan ng isa kung kay tutud na ra ba ni na pangutana nga wala nako dayon diretso matagay o pagtagad. Kining gikan sa 0936 386 9021. Pastor, maayong gabi, aslang ko kung unsang tekstuha nga atong mabasa nga ang adlawng ikapito mao ang adlaw nga Sabado gikan diri sa Kuta, Tabango, Liti. Okay, daghang salamat nini imong nga gipadala igsoon. Gikan usab sa Liti nga pangutana. Igsoon, tubagon ta ka og Biblia nga dili iya sa Seventh-day Adventist. Tubagon ta ka og Biblia nga iya sa Roman Catholic. Tingali inyo man ni siya nga makini siya nga Biblia igsuon, mapalit nimo ni sa mga bookstore. Kanang bookstore nga ilado kanang gikan sa Manila nga dako nga bookstore naa karon diha sa Sentrio, nasa dinhi sa merkado og uban. Kini siya nga Biblia igsuon, gitawag kini siya og Biblia sa Kristohanong Katilingban. Dinhi sa ibabaw nagtawag og Edisyong Katoliko Pastoral. Okay? Now, kung yung ka nga nabatay mabasa igsuon, pwede man mo makapalit ani, no? Kagaon ta mo nga mopalit mo niini. Kung imong tan-awon niya sa Buhat, Buhat kapitulo 13, no? Kapitulo 13 sa bersikulo 44. Akong saon, 13:44. Sa sunod Sabado, hapit ang tibuok syudad, mianha aron sa pagpaminaw ni Pablo,
taas-taas ang iyang wali mahitungod sa Ginoo. Unsay nga sa sunod Sabado, hapit ang tibok syudad mianhi aron sa pagpaminaw ni Pablo, taas-taas ang iyang wali. Kanang word nga wali, meaning to say igsoon na agyud kaana sa pagbalaan sa Ginoo. O kini nga Biblia igsoon adunay imprimatur. Kay kani magong word nga imprimatur sa konsepto sa Roman Catholic, meaning to say kining Biblia wala dili kasupak sa pagtulunan sa Roman Catholic Church. So adunay imprimatur dinhi una ni Hillobstadt Monsignor Adelito E. Avella, imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal. So matahom kay ning Biblia igsoon kung imo sang tan-aw dinhi ang comment lugar sa namang guni siya komentaryo sa kilid sa iyang bersikulo, makit-an sa dimo ang iyang mga komentaryo dinhi igsoon say for example dinhi sa Marcos kapitulo 2 sa iyang bersikulo 27 adunay gipahayag ang kini nga Biblia. Og ang iyang comment ani kanang ningon sa Marcos 2:27, unya miingon si Jesus kanila ang adlong pahulay gihimo alang sa tao. Balo ka unsay comment niya diri? Dinhi nga portion mo ni ang text. Unya dinhi nga isa ka portion mo ni ang komentary. Balo ka unsay gibutang sa komentary igsoon insya. Ang Sabado gibuhat gihimo alang sa tao. Okay, generika, meaning to say, apil na ang Hudiyo, apil na kitang mga hintil nga mga nakabig sa Kristohanon. Tao biya, that is anthropos, meaning to say, tanan tao. Ang Sabado gihimo alang sa tao, bisad unsa kabalaan, sa balao dili gayud gamiton kung makadaot sa tao. Nya, ingon ni siya, ang kabililhon sa tao kanunay labaw sa balaod. Ang anak sa tao tag-iya sa adlong Sabado. Ingon siya ni alang sa mga Hudiyo kay ang pagpahulay sa adlong Sabado balaod man sa Dios, importante kining tumanuna. Okay? Importante kuno tumanuna. Unya kung nasa kaani nga balakan Biblia sa di pa nato dawaton ang mao nga call, kung imo sa kani Biblia, maayong balita Biblia, good news, nasa ni siya gitawag igsuon nga gitawag nato og imprimatur dinhi sa ni Hillobstadt Adelito Avella gyapon, unya sa dinhi sa gitawag imprimatur Ricardo Cardinal Vidal. Unya dinhi igsuon na ay gitawag nato og listahan sa mga pulong. Mingo kag listahan sa mga pulong dinhi nimo pangitaon unsay kahulugan ana nga word, unsay iyang equivalent ana sa konsepto sa pagtulunan sa Roman Catholic. Unya dinhi sa gitawag nato igsuon og listahan sa mga pulong nga naghisgot usab sa adlong igpapahulay. Inyo ni listahan sa pulong. Adlaw nga pangandam, ang ikaunom nga adlaw sa semana, Biyernes. Ingon sa siya dinhi adlong ipagpahulay ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Dili ni siya sa Seventh-day Adventist. So, ang imong pangutana igsuon nga unsang tekstuha katong buhat 13:42 ngadto 44 ug unsa nga Biblia iya usab sa Roman Catholic. Okay? Atong dawaton ang caller, no? Go ahead, caller. Hello, Si sir. Richard Bulutaulo, Puerto Heights, Cagayan. Go. Richard. Sir. May nga po, sir. Maayong hapon sa Brother Richard. Nalo ko'y pangutana, sir. Okay. About aning Revelation 11, Okay. the two witnesses. Okay. Unsa ba ni, sir? Mahitabo pa o wala pa nahitabo? O sa future pa, near future ba ni mahitabo? Okay? Okay. Okay, sir. Ang two witnesses, mahibaw-an nimo kinsa kini siya kung imong basahon una ang bersikulo 2. Pinadayag unsi man na, kapitulo 3 ang kapitulo 4 ang imong kapitulo 2 ang imong gisgutan, no? Una dinhi atong basahon. Apan ayaw pagsukda ang hawanan sa gawas sa templo, pasagdi kana kay gikatugyan na kana ngadto sa kanasuran ug ang balaang syudad ilang pagayatakan. Sulod sa kapatan og duha ka bulan, that is 42 months. Ang 42 months igsuon alang sa kalendaryo sa Hudiyo, 30 ka adlaw ang usa ka bulan. So kay naghisgot manig 42 months, imong i-multiply into 30 days, kaya may 30 days in a month sa Hudiyo,
mahulog ka ni og 1,260 years. Kung imong tuson sa pagbasa igsoon, nag-ingon din og ang akong duha ka mga saksi nga nagasulob og mga bisti nga sako, paghahatagan kog kagahon sa paghimog propesiya sulod sa 1,200 og kanunam ka adlaw. So iyan ang gihubad, ang 42 months, iyan ang gihubad into 1,260 years, of which mauna ang equivalent igsuon sa 42 times 30. Okay? Nya nagiyan siya dinhi nga kini kunong duha ka saksi igsuon nga mao ni ang gitawag nato og matubang niya og ang akong duha ka mga saksi nga nagsulob og mga bisti nga sako paghahatagan kog kagahom sa paghimog propesiya. Ang question mo ni, kinsa di ay naghimog propesiya? Dili ba nagbuhat sa propesiya igsoon ang Ginoo ngadto siyang propeta ug ang propeta gisulat niya og ang sulat na part sa Biblia? Sa Old Testament, ang kusog mo isgot og propesiya ang Daniel. Okay? Unya sa New Testament, ang kusog mo isgot og propesiya mao ang Revelation. Meaning to say, Old ug New Testament. So kanang gitawag og Old ug New Testament, gitawag usab sa Biblia duha ka mga saksi. Sila ang nagahimo og propesiya sulod sa 1,260 years. Now, pangutana, asa man na sa Daniel ang paghisgot og 1,260 years? Arita na sad sa Daniel igsoon aron atong makaplagan. Tinuod ba? Pero mo check nato nga, uy, ang gisgutan diha mao ang Biblia kanang duha ka mga saksi. Una, ang Old Testament. So naghatag mag-guide ang Revelation chapter 11 nga nagsaksi kining duha pinaagi sa propesiya ug ang gisgutan ang 1,260 years aron ma-prove nato nga ang nagisgot ani mao ni ang Biblia naaba sa Old Testament ang gisgutan nga 1,260 years. Okay? Una, atong tanahon ang pinadayag kapitulo ang Daniel 7:25 ug siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halandong uyamot ug magapaluya sa mga balaan sa halandong uyamot og siya magahuna-huna sa pag-usab sa panahon og sa kasuguan og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og katunga sa usa ka panahon. Remember, mga panahon meaning to say 2 years, panahon meaning to say 1 year, o nya tunga sa panahon meaning tunga sa usa ka tuig. Now, kanang 2 years, ang usa ka tuig 360 years sa kalendaryo sa Hudiyo. Duha ka tuig 720. 720 plus 360 plus katunga sa 360, ang equivalent ina is 1,260. So, imo makita nga gisgutan sa Daniel mo ni nga pag-abot din sa Revelation, niya siya nga kaning duha ka saksi naghisgot sa propesiya sa 1,260 years. Therefore, imo may bawad nga kining duha ka saksi mao ni ang Old ug New Testament sa atong pagtawag karon. Nga gitawag sa Revelation og duha ka mga saksi. Okay. Igsoon, I'm very sorry. 2 minutos na lang ang nabilin ka nato. Nanawag po unta kag sa isayo, ato ang taning matagaan o pagpasabot sa lugway pa yun. So at least, imo naman tingaling nasabtan nga kining duha ka mga saksi nga gisgutan, mao ang naghisgot og propesiya, ilabi na sa gikot din is 1,260 years, nga gisgutan sa Daniel, gisgutan usab sa Revelation. Ang Daniel na sa Old Testament, ang Revelation na sa New Testament. Daghang salamat usab sa imong pagpanawag. Bueno, dinhi lamang sa ato nga Hope Channel kay Andy Oro, sa ngalan lamang sa ato nga station manager o sa ato nga communication director, kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya nga nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi, magaampo kita. Daghang salamat o Diyos sa imong paguban. Salamat usab sa imong gugma. Salamat sa balang espiritu nga imong gipadala. Dako kayo mong kalipay sa pagpasalamat kanimo. Ako, o Diyos, nagaampo alang sa mga televiewers. Kung doon naman sila problema, tagai og solusyon, o Diyos. Kung doon naman sila balatian, ituyod ang imong tuong kamot aron sa pag-ayo sa ilang balatian. Among gikalipay nga kami mag-ausa, pinaagi sa pag-ambahan sa imong ngalan, pinaagi usab sa gugma tungod kay ikaw gugma. Amo ni pangayo sa ngalan lamang ni Jesus Christ. Amen.
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Meet the Hanson clan. Like any typical family, they have their issues. George, the father of Jennifer and Sebastian, is an atheist. His wife Suzanne is into the New Age. Suzanne's sister Mary is a born-again Christian married to Tom. Tom's mother recently died in a car accident. When Rosalind died, Tom really wanted to know what happened to his mum after death. His friends and family had many different views on the subject. George said, "Death is just the last step in our evolutionary process. When you're dead, that's all. Enjoy life today, it's all you've got." Suzanne told Tom, "This is just a new beginning for your mother. Now her soul is set free and she can come back again, perhaps as a cow or human, in the never-ending circle of life. No one ever really dies." Tom didn't like that idea too much since he's not a vegetarian. The idea that he might be eating someone's relative or even his mum someday didn't sound right to him. Tom's wife Mary said, "My dear husband, I know you must be sad, but your mother is now in heaven watching over you." At first that sounded real good to Tom, but then he wondered how much he liked the idea of his mother watching his every move now that she was in heaven. It was bad enough when he was a child. Tom's ever-so-sarcastic co-worker said, "Perhaps she went to purgatory or the flames of hell. Was she a good Christian?" As Tom thought about these conflicting views, he felt an overwhelming desire to know the truth. How could he know for certain what happens once you die? The apparent darkness beyond the grave troubled him a lot. He thought, if I die, then what? I like my life, and the idea that I might cease to exist forever is rather a terrifying thought. So Tom set out on a journey to discover the truth about death. He scoured the internet looking for answers, read articles and watched videos on the subject, but the more he read and the more he heard about death, the more confused he became. Perhaps like Tom, you've wanted to know what really happens after death. Unfortunately, you can't pick the after-death version you most prefer. Going up, going down, coming back around, or staying in the ground forever. You can choose to believe what you want, but that doesn't make it true. There aren't many truths on the subject, just one. Since we believe the Bible is God's word to us, we're going to discount the staying in the ground forever and coming back around ideas. The Bible doesn't support those theories. The secret to solving the mystery of death is found in the truth about the soul. Are you a soul, or do you have a soul? If you are a living soul, there is nothing that leaves your body when you die. The truth about death is important to understand because if you have a soul, separate and distinct from the body, the door is thrown wide open to the world of spiritualism. The Bible says God only has immortality. If the soul never dies, it must be immortal. But that idea is not found in the Bible either. At the tree of the knowledge of good and evil, Satan said, "You shall not surely die." Thus, the first lie about man possessing immortality was told to Eve. But God said, "If you eat the fruit of the tree, you will die." Who was right, Satan or God? Adam and Eve and every human being since have fallen under the hand of death. Everyone eventually dies. No one will argue that fact, but what then? A correct view of the soul is found in the book of Genesis. It says, "The Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul."
Notice the word became. Man became a living soul. It took the body and the breath of life to make a living soul. The word soul in Hebrew means being or creature. With the breath of life, man became a living creature or living being or living soul. Now the question then follows, did Adam have a creature or did he become a creature? Did he have a being or did he become a being? Did he have a soul or did he become a living soul? A simple reading of the text makes it clear he became a living soul. He did not have a soul distinct and separate from the body. Take away the breath of life, and man is no longer a living soul. Simple. All that is left is the body without the breath of life. Now he is a dead soul, a dead creature, or a dead being. According to the Bible, the word breath and spirit have the same meaning. When the Bible says, the breath returns to God who gave it, it is the same as saying, the spirit returns to God who gave it. Some Christians believe the spirit is separate from the body, that when a person dies, his spirit goes to heaven as a conscious entity. But is this true? Note what Solomon said. The living know that they shall die, but the dead know not anything. Their love, their hate, and their jealousy have long since vanished. Never again will they have a part in anything that happens under the sun. Tom's mother didn't go to heaven the day she died, which means he can breathe a sigh of relief. She won't be watching over his every move. The breath of life returned to God who gave it, and her body returned to the dust of the earth. God said, dust you are, and to dust you shall return. God banished Adam and Eve from the tree of life so that man would not live forever. It makes no sense then to say that when they died, they would live forever, either in the flames of hell or go directly to heaven as a spirit. The prophet Ezekiel said, the soul that sins it shall die. And David said, when a man dies, in that very day his thoughts perish. Jesus and many other Bible writers compared death to a sleep. When his friend Lazarus had been dead for 4 days, Jesus said, he is asleep. His disciples didn't understand, so Jesus said plainly, Lazarus is dead. When people die, they sleep in the grave until the resurrection. When you go to bed at night and wake up in the morning, 8 hours seems just like a moment in time. So it will be with the sleep of death. But what about people who say their loved ones came to them in the night and told them about heaven? Once you understand this simple truth about death, it becomes apparent that all spiritual manifestations of people who have died are illusions. Evil spirits posing as deceased friends and family who really are still in the grave. It's not difficult for evil spirits to appear as someone from the past. It happened to King Saul when he went to the witch at Endor and an evil spirit impersonated the prophet Samuel. The truth about death exposes the lies of Satan and reveals the many ways he has deceived people on earth. Paul wrote to Timothy, the Spirit clearly says that in later times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Tom finally discovered the truth about death. It's just a sleep until the resurrection. He doesn't go up, down, or come back around, and he doesn't have to worry about his mum watching over his every move or eating a distant relative someday. Best of all, because of Jesus, he won't pass into oblivion. He can have life after death, eternal life. And that, my friend, is the truth about death.